Ang kagaan sa aura nga dala ni TikTok Clock host o kapuso comedian Pokwang ang naghatod kaniya aron ilhon nga Mrs. Universe Philippines Queen Celebrity Icon Ambassadors of the Year 2023. Malipayon niyang gidawat ang corona ug buot niyang ihalad kini sa iyang mga anak nga iyang giisip nga inspirasyon aron magpadayon sa kinabuhi. Mipaubos og intense acting workshop ang mga sa bagong kapuso kilig serye nga Love is Love at First Read. Kini aron mas mabati sa mga tumatanaw ang chemistry o mas mapaligon ang relasyon sa mga sa usag-usa. Mapaon o baka off camera dayong ang closeness sa mga cast. Gibisita sa Royal Blood Child actress nga si Senna Stevens sa set sa abot kamay na pangarap star nga si Jillian Ward kinsa nagdala sa karakter ni Doc Annalyn. Sa ilang pagtagbo, nakadayeg si Jillian sa batang aktres sa kabibo ni Sienna. Daw nakahinomdom siya kaniadtong nagsugod pa lang siya isip usa ka artista. Samtang sa mga nagkanindot nga eksena sa Voltes 5 Legacy, pagkagabi nakig-away na pod og laing beast fighter ang mga naglangkob sa Voltes 5. Apan pinalahi na kini nga kontra sanglit usa kini ka upgraded nga beast fighter. Mapildi kaha ni Voltes 5 ang maong kontra. Kanaguban pa at ang isa Voltes 5 Legacy pagkahuman sa 24 oras.